Hello there. Say hilo-hilo diha. Paghilom diha. Bukas mo direct plato. Kaisog ba? Oy. Magbugason. Uy kayo. Mana mabam. Kapoy pa ni oy. Magbugas plato hindi na pod. Ani? Bana dia berarti ke wasak. Uy, sama kali ha. Selagot ali oi. Tambah mengurus plato berdiri dak utanan, selagot. Sana balik oi. There. There. Oh, saman. Saman. Sani. What the? Kani chicken. Basta lagi. Hoy, ikaw na ka? Uy, bago rin ka sa pagsingot mo. Ha? Pagilis na kay... Salamat, Ali, ha? Wala. Uy, tulog-tulog. Nagkalisod na din sa trabaho. Ito na, nagtulog-tulog na ka, ha? Ito walang mutabang. Damgo raman na ito kung katpad kwarta dahil. Tama, no? Tumayo itong damgo ay. Nagaano cash ang akong asawa. Para di na masuko. Naong ni kwarta akong asawa. Pero na pa mong consigus dali. Diskartihan na din sa wani. Nakapalagi oh. Mayo ni. Mayo ni. Sana ang kuning mga hugas ng kadaghan man niya. Sige na ba ito yaw-yaw? There! Saman! Ano si Makang Panawag? Hugas mo no, pati kadaghan. Sa paghugas, kung mo diri. Kapoy po biya magtrabaho. Daon niya na na, oy! Panghugas. O biya kay kwarta ihatag. Kwarta? Ano problema? Bugnaw. Oh! Isa kahugasan, 1,000. Ang kwarta? Ay, napunta na, panghugas na. 1,000, tagahugas. Sige. Lamatan. 1,000. Ang sige 1,000. Ay, pagkasan ka ni Gugas. Pero pagkaw na akong bana. 1,000 na ito. Silingin ni dari oh. 1,000 gapon. Silingin ni dari. Oh, sige. Problema. Wala ko daron. Gas ko sa kisig. Kailangan ko rin yung lingkot mo. Basta na ikwarta. 1,000. Ay, dili na. Uy. Salamat kayo, Alin, ha? Sunod na po, ha? Sir, Kung saan? nagka na mga ikaglabunan dari. Saan naman ni nalipot? 2,000 ni 2,000. Lagi. Wala na ako nun. 2,000 lagi ya. Taro ka. Kayo. Hindi na kwarta. Pangutan na eh. Nagwapo sa kumbanang. Ayo. Ayo. Patay ang turko. Ayo. Pas na ni Ron. Ayo. Naman. Kaya to. Kasi ato, sir. Maningin ka na ko sa utang sa imong bana nang. Ha? Kasi utang. Kumbanan ang utang? Oh, 10,000 to okay. Kadayot lang ako sa taon na kumbana. Huwag ko baluan na ba? 是一个人太久了。